Pasado alas 8 kagabii, Hunyo 17, unang gilusad sa mga pulis nga miyembro sa Balyo Police Station 17 ang buy-bust operation sa Gulf View Subdivision, Barangay Bagoa Playa, Davao City. Ug nadakpan ang duha ka mga suspetsado nga sila alias Coles, 29 anyos, tricycle driver ug residente sa Agdao, Davao City, ug alias Julito, 29 anyos, delivery rider residente sa Barangay 76-A Bocana, Davao City. Base sa report sa mga polis, top 1 city level sa illegal nga droga ang duha ka mga suspetsado nga napalitan o nasignitan o gituohang shabu nga mobalor tanan sa 571,880 pesos. Samtang kaganihang alas 2 sa kaadlawon, Hunyo 18, nasikop sa drug buy-bust operation sa Balyok Police Station ang top 9 regional level drug personality sa illegal nga droga sa Kit Williams, Katalunan, Pequeño, Davao City. Giila ang mga sospetsado nga sila alias Boards, 31 anyos, taga Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, welder, ug alias Ken Kyle, 24 anyos, taga Relocation Tugbok, Davao City, nga usa ka pintor. Subay sa report sa kapulisan, napalitan og nasignitan ang mga sospetsado og balor 1,802,000 pesos sa gituohang shabu. Mag-atubang ang mga suspect og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.